kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa kanunay maminaw mga kapaglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, lahat ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong hope prayer. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Kay dalaygon ka o Diyos karon na kabuntagon ug takos kang mapakasimbahon tungod kay ikaw nagbuhat sa tanang kinaiyahan ug apil ang among kinabuhi. So good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. So may buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon sa atong programa Pamalandong sa Kamuntagon. Din kita magpadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo, dinhi gikan sa ato ang morning devotional. Apan sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon karon kabuntagon, ato i-greet og mayong buntag ang atong mga paglaom nga naga paminaw ug nagatan-aw sa live streaming. Ato gina-greet og mayong buntag si kapaglaom Judy sa Sangi, si kapaglaom Christy Mangli sa Sitio Kabulihan Sangi, ug sa atong mga kapaglaom sa Sangi Church, mga kapaglaom nato nga di nato mausa-usa sa pagsulti. So may buntag sa atong tanan sa Ilihan, may buntag sa Rasona family sa Hardin, may buntag sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw diya sa Sitio Hardin ug sa Magdugo, sa Barangay Carmen, si kapaglaom Lilia, kapaglaom Mildred kauban sa iyang family, si kapaglaom Lulit kauban sa iyang family, ug sa Barangay Dumlog, mga Badges family. Ato gigreet ang mayong buntag si James Bulanyo, si kapaglaom Ray Rodriguez kauban sa iyang family, si kapaglaom Ronnie Mendez kauban sa iyang family, ug sa tanan nga nagapaminaw dinhi sa tibok Toledo sa mga barangay nga maabot sa atong Sibya. Mayong buntag sa atong tanan mga paglaom, ug sa pikas nga isla ato gigreet po og mayong buntag ang tanan mga kapaglaom sa Negros Oriental, Negros Occidental, sa pamilya ni kapaglaom Meli Acabo, ni Pastor Orasyon. So may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Ug sa tanan nga mga kapaglaom nato diha sa Murcia, Negros Occidental, sa mga Quebec family, Gonzales family, ug sa tanan nga maabot sa ato ang pagsibya karon sa Oriental, sa Occidental, ug sa tanan nga mga kabaranggayan, mga syudad nga maabot karong kabuntagon. So may buntag sa atong papaminaw. Welcome sa atong pagtuon Pamalandong sa Kabuntagon. Ang ato nga teksto nga
saluhan karong kabuntagon makita sa Juan 16:27 nga nagaingon, kay ang amahan gayud naghigugma kaninyo kay kamo nahigugma man kanako, ug nagatuo nga ako gikan sa amahan. Magampo ta kapag laom. Salamat Ginoo ning matawong mga kabuntagon nga ikaw nag-uban kanamo sa among katulogon. Ikaw nagluwas sa tanan mga katalagman, mga disgrasya sa among ginabuhi. Sa pagsugod namo sa pagtuon karon kabuntagon, among gihangyo ang imong blang na espiritu magauban kanamo, magahatag kanamo kaalam. Ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom mga nagapaminaw sa ilang mga radyo karon kabuntagon. Ay mong blang espiritu magauban kanamo ug pasayloa kami sa among mga kalapasan. Kini among gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay, nining kabuntagon mga kapaglaom no, sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon. Atong paminawan ang usa ka manindot nga awit nga maghatag namog kadasig. Nining kabuntagon samtang kita padayon sa atong pagtuon. Sa dihang ikaw nang malipayon, ang Diyos wala mo pagdagdag. Apan sa dihang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpangga. Inumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na angkon. Usa pasidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong mangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong mangkon. Ayaw na pagduha-duha, ang Diyos kanimo mutabang, pagkatami saligan ang ngalan mo. O Diyos kanimo ako musali. Inumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na angkon. Usa pasidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong mangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong mangkon, gugma
ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Dios atong mangkon, gugma sa Dios atong mangkon. Kay balikta sa atong pagtuon karon nga kabuntagon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Nindot kayo ang minsay sa awit karon nga atong nadunggan, nagatukma gid no sa atong pagtuon no sa atong devotional gugma sa Dios no atong maangkon. Nindot kayo ang minsay mga kapaglaom. So nintak na sa kabuntagon ang tigulo sa atong pagatun-an karon nagaingon dinhi si Kristo ang pagpadayag sa Dios. Sa gihapon ang teksto makita sa Juan 16:27, kay ang amahan gayod nahigugma kaninyo, kay kamo nahigugma man kanako og nagatuo nga ako gikan sa amahan. So nindot kayo ang mensay sa awit nga nagatukma sa atong teksto karon nga si Kristo mao ang gipadayag sa amahan ang iyang gugma alang sa matag usa kanato. Si Kristo gipadala alang sa pagluwas no gikan sa atong mga kasalanan nga nahimuan. Ingon pa dinhi sa atong pagtuon sa pagtan-aw sa pagkabalaan o himaya sa Dios sa universo, mga lisang kita, kay nabalo kita nga ang iyang hustisya dili motugot kaniya sa pagpasaylo sa sad-an. Apan dili kita kinahanglan magpabilin sa kalisang, kay mianhi si Kristo aron pagpadayag sa kinaiya sa Dios sa pagpasabot kanato sa iyang gugma ingon sa paggugma sa ginikanan sa iyang sinagop nga mga anak. So mo ni kapaglaom nung kita ang gugma sa Dios sa matag usa kanato bilang mga iyang mga anak nga nakasala. No, wala gid niya tagi tugutan nga walay paglaom. No, si Ginoong Hesus ang iyang gipadala alang sa pagluwas kanato. So mao ni nga dapat malipay mga kapaglaom nga sa Ginoong Hesus mianhi ning kalibutana nga kita nga wala nay paglaom sa kasalanan, iya kita gilukat no, iya kita gilukat kapaglaom. Dili na to bana-banaon ang kinaiya sa Dios, pinaagi sa dili maayo nga mga buhat sa kinaiyahan lamang, kundili pinaagi sa yano matahom nga kinabuhi ni Hesus nga nagpaila kang Hiyuba ingon nga labaw ka mahigugmaon, labaw ka mahingawaon, labaw kalumo kaysa atong yutanong mga amahan. So kung para na ito mga kapaglaom ang ato ang amahan sa langit o sa amahan din sa kalibutan, makaingon ta nga ang amahan nato din sa kalibutan dili sila perfecto gyud. No, amahan man ay mga amahan nga nindot kayo ilang pag bati sa ilang mga anak. Pero dili nato sila makumparar sa amahan sa langit. Sige no, ang Dios sa amahan kay siya walay ikatandi. No, bisan makita nato sa kinaiyahan lang sa atong palibot, no, sa tanang butang atong makita nato nga ang gugma, ang matahom na kinaiyahan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Before taniya gihimo,
iya kita gi kumpleto sa tanang butang no sa kaniyahan aron nga malipay ang tao pagkakita pagbuka ni Adan sa iya mga mata nakita niya ang matahom nga taranaawon mga kabulakan nga gihimo sa Dios alang sa mga tao alang sa kay Adan o sa kay Eva o sa diha pa nga nakasala gilukat niya kita gipadala ang iyang anak nga si Ginoong Hesus. So mauna siya ka mahigugmaon kapag laom wala tay ikasulti no wala tay katandi gipailan ni Hesus ang amahan nga atong masaligon ug makahatag sa atong panginahanglan kung malisang kita bahin sa Dios ug malabihan sa pagunahuna sa himaya ug pagkahalangdon itudlo kita sa amahan ngadto kang Kristo ingon nga iyang representante. Ang ipadayag kanimo diha kang Hesus sa pagkalumo, kahingawa o gugma maoy aninag sa mga kinayahan sa amahan. Ang cross sa Kalbaryo nagpadayag ngadto sa tawo sa gugma sa Dios. Nagpresentar si Kristo sa labing hataas nga universo ingon nga usa ka Dios sa gugma. Pinaagi sa gisulti sa manalagna siya nag-ingon, o gigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan busa uban sa may gugmaong kalulot gidani ko ikaw. No, Jeremias 31 versikulo 3. So ang pagpadala ni Kristo din sa kalibutan gipakita sa Dios nga ang tao gigugma giniya kapag laom. Na ikaw nga nagapaminaw sa kinsa ka pa unsa man ang imong rasa puti man ka itom ka unsa man ka insek ka tantanan dinhi sa kalibutan kung ikaw moto ka Ginoong Hesus imo ang kinabuhi nga walay katapusan nga walay walay discrimination mga paglaom. So muna ang ingon pa niya, o gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan busa uban sa may gugmaong kalulot gidanay ko ikaw. So nindot kayo no ang mensahe nga kita na to o madunggan na to nining matahom na kabuntagon mga kapaglaom. Makaduol kita sa Dios pinaagi sa mga merito sa ngalan ni Kristo. O gidapit kita sa Dios sa pagdala ngadto kaniya sa atong mga pagsulay o mga pagtintal kay makasabot siya niini tanan. Dili siya buot nga atong ipadungog ang atong mga kagul-anan ngadto sa tawhanong mga lulunggan. Pinaagi sa dugo ni Kristo makahimo kita pagduol sa trono sa grasya o makakaplag o kaluoy sa pagtabang panahon sa atong mga panginahanglan. So muna kapaglaom no nga ang dugo ni Ginoong Hesus kung walay pagpaagas sa dugo dito sa cross walay kapasayloan sa atong mga sala no kaluoy sa pagtabang sa atong mga panginahanglan o sa man ang atong mga panginahanglan kapag laom tubig, pagkaon, mga kagamitan. So ang hangin, ang ulan, ang init sa matag adlaw ingon pa sa Balang Kasulatan nga ang init ug ang ulan iya gihatag para sa mga tao o alang sa mga makasala og mga matarong. Kay kun ang Dios nagdumot pa sa mga makasala, no wala niya gitagaan og ulan, wala niya gipasilak ang init ngadto sa mga makasala. Apan ang tanan nga tawo iya gihatagan og adlaw, panginahanglan sa matag adlaw, either makasala man ka o dili o matarong. Ang tanan nakaambit mga kapaglawom
So, buti pasabot nga ang mga makasala nga nakaambit sila mga tanan mga kinaiyahan, makahinuklog sila nga og siguro unta kung napadayon sila sa ilang pagpakasala, makahinuklog sila nga sa gihapon bisan ingon ana sila ang Dios nagahatag gyapon sa ilang mga kinahanglanon sa matag adlaw, hangin, tubig, pagkaon. So mo na para pagkapaglaom nga ang dapat nato una-unaon nga ang Ginoo bisan pa ingon ana ang atong mga binuhatan na pay nagahulat siya sa higayon nga ikaw muduol ngadto kaniya tungod kay kitang tanan iya gidala didto sa cross, gipatuluan sa iyang dugo aron ang matag usa kanato nga mutuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Kay pinagi kiniya kita nga duruha adunay kaagianan ngadto sa amahan pinagi sa usa ka espiritu. Diha kaniya makabaton kita kaisog sa pagsalig sa pagduol sa Dios pinagi sa atong pagtuo kaniya. Efeso 2 versikulo 18. Sama sa yutan-ong amahan o ginikanan nga mopasalig sa iyang anak sa pagduol kaniya sa tanang panahon, kamuman ang Ginoo magdasig kanato sa pagbutang sa iyang atubangan sa atong panginahanglan ug ang kalibog sa atong pagpasalamat sa gugma. Siguro ang matag usa ka saad si Jesus mo'y atong kasiguruan. So mga paglaom, siguro gyud ang matag usa ka saad ni Ginoong Hesus. Daghan mga saad nga atong mabasa sa Balaang Kasulatan, kanang usa ka nindot nga gila saad niya nga kanang sa Juan 14 usa na sa nindot kay mga saad nga maghatag natog kadasig nga dili maguol ang atong kasing-kasing ning kalibutana sa tanang mga problema ning kalibutana, mga kapakyasan, mga gubat, no, mga kagulanan ning kalibutan. Apan usag sulti niya nga sa Ginoong Hesus ang Dios nagaandam og luna alang sa matag usa kanato nga sa iyang pagpadayag sa ikaduha, no, kung diin siya atua usab sa kita. So usan ni ka nindot nga saad nga gihatag ni Ginoong Hesus alang sa matag usa kanato. Mabisan pa nining kalibutan na maka-experience siya tagdaghan kay mga kasakitan, apan ihatag niya ang balos sa uli mga adlaw, ang kalipay nga walay katapusan nga iya giandam alang sa matag usa kanato. Siguro ang matag usa ka saad. Si Jesus mo'y atong kasiguruan og tigpataliwala og iyang gibutang sa atong mando ang tanan kapanguhaan aron makabaton kita sa usa ka hingpit nga kinaiya. Manindot kayo. Siya ang kasiguruan nato og siya pa ang atuang tigpataliwala dito sa langit. No? So, karong panahon na may panahon na kita masipyat sa atong paginabuhi kapaglaom. Magampo ta ngadto kay Ginoong Hesus tungod kay siya nagpataliwala sa amahan og sa ato. Magampo nato kay Ginoong Hesus, ikampisar nato ang tanan tong mga sala og siya mo pataliwala ngadto sa amahan. I am the way, ingon pa. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. So, ngano mga ampo man taglain mga kapaglaom nga mismo sa Ginoong Hesus na sulti nga siya mo lang dalan ngadto sa amahan. No one comes to the Father except by me. Walay bisan kinsa nga atong pag-aampuan nga makaabot ka ngadto sa amahan kundili except sa kay Ginoong Hesus. Munay dapat nato una-unaon kapag laom. Wala na bisang lain pa nga tao dinhi sa kalibutan sa kinsa pa siya.
magluwas lamang kay Ginoong Hesus kay bisag unsa pa nga to ang gahom sa lapi wala gitay ikatandi na Ginoong Hesus kay kita makasala gihapon unsa may gahom sa usa ka makasala nga tawo nga makatabang sa usa ka tawo pod nga makasala makumpisar mata sa ato ang kasalanan sa usa ka makasala nga tawo ngano nga dili man sa Ginoong Hesus tungod kay siya walay sala munay dapat nato una-unahon kapag laon tigpataliwala siya tungod siya walay sala. So, mao ni ang mensahe kasiguruan sa matag usa kanato mao si Ginoong Hesus wala na ilain kapag laon. So hinaut pa nining kabuntagon nga ang mensahe sa pagtuon nato karon kabuntagon maghatag nato kadasig nga bisan pa kita masipyat nining kalibutan na si Ginoong Hesus dito sa langit nagapatiliwala ka nato ampo ikumpasa nato atong mga sala ngadto sa amahan kay siya mutabang sa matag usa kanato mga kapaglaom. So hinaut pa ang Dios magpanalangin og magatabang kanato hatag nato kahayag sa atong mga bunuhaton sa atong mga kagul-anan og sa pagsugod nato ning adlaw pag-prepare sa atong mga kagulingon hinaut pa nga ang Ginoo hatag natong kalipay kauban sa atong mga pamilya na ginarepresentahan karon. So sa tapos na to basin may naay mga kapaglaom na to nga tan-aw sa live before ta mo tapos makapaglaom Lawrence ato sila i-acknowledge dinhi sa atong Facebook tan-aw sa Facebook live si kapaglaom Ludi Gaudan. Good morning kapaglaom watching from Hibayo, Gihulngan. So good morning po sa imo kauban sa imong family diya sa Gihulngan, Hibayo, Gihulngan. Si kapaglaom Faye Bacalian. Good morning kapaglaom Lino, God bless. So God bless po sa imo kapaglaom Faye, kauban sa imong family, kauban sa imong membro sa tanang panimalay. So niya po din si Nina Moreto. So, good morning mga kapaglaom. So may buntag po si imo diha kapaglaom Nina og sa tibok nimong pamilya mga kapaglaom. So nining takna sa kabuntagon mga kapaglaom atong unasanan atong pasalamatan ang Dios nga naghatag atong higayon sa pagtuon nato nga nindot kayong pagtuon nining kabuntagon. Ako si kapaglaom Lino nga magaingon mahimo nako ang tanan pinagin ni Kristo nga magatabang kanako. So in behalf of our Hope Radio Toledo atong ginapasalamatan ang mga leaders nato nga nagpadayon sa pagpaluyo sa atong istasyon ang atong presidente sa CBC si kapaglaom Charles Nogra, ang atong communication director si kapaglaom Lilord Arangues, ang atong station manager si kapaglaom Efren Ortega, ang ato ang production manager si kapaglaom Ron Sheridan Gilaran og sa tanan nga mga media missionaries nga padayon nagatabang mga volunteers nga nagatabang sa atong istasyon sa nagkalalahi nga mga programa dinhi sa atong station mga paglaom og si kapaglaom Lawrence nga kauban nato sa technical kauban sa iyang family og sa tanan nga mga tigpaminaw mga texters mga callers hinaot pa ang Diyos padayon sa pagtabang o mga panalangin sa matag usa kanato. Magampo ta alang sa pagtapos. Dalago na mga Diyos ng tagiya sa mong kinabuhi nagapasalamat kami o nagakalipay nining matahom mga buntagon nga nakapadayon kami sa mong pagtuon. Nagapasalamat kami ning pagtuon namo nagatudlo ka namo pinaagi ni Ginoong Hesus nga nagagimog ipadala alang sa matag usa kanamo ngiyang dugo dito sa Kalbaryo sa cross mo ay nagluwas sa matag usa kanamo
katong bisan kinsa nga motuo kaniya na kinabuhi nga walay katapusan. So tudloy kami Ginoo sa paghigugma diha kanimo, pagbalik. Panalangin niya mga listeners namo, mga kapaglaom, ang ilang mga panimalay. Ikaw magatag kanilang mga panlawas o panalangin sa matag adlaw. Nga handom namo nga sa imong pagpadayag nining kalibutan na kitang kaming tanan kauban sa among mga pamilya magakalipay sa lisad mo kinabuhi nga walay katapusan. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kinatanan namong gitugyan sa ngalan ng Ginoong Hesus nga among personal manluluwas. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mobalik. So God bless og happy morning sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.